Iya, Inday. Wala. Oh. Bismay lang, Inday. Inday, Ana. Inday, Ana. Ay. Oh. Ako. Ano naman ka? Ano naman ni? Ano? Nayaw-yaw man na si Una. Yo, Ana. Yo. Aka. Ana. Init kaya hangin day. Wala, oy. Sakit imo lawas. Sakit. Oh, sakit di ay. Oh. Sakit imo lawas pangga. Wala. Yung hilak din sa dayo.